Kapin 6.8 billion pesos nga kantidad sa ilegal nga droga nga shabu ang nakumpiska sa gilusad nga bypass operation sa Cagayan de Oro City Police Office. Duha ka mga high-value individuals sa mong illegal drug trade na sikop. Ano yung report? Dakpan atol sa gihimong anti-illegal drugs operation sa mga personahe sa City Drug Enforcement Unit, ilawom sa Cagayan de Oro City Police Office, ang duha ka mga suspitsadong lalaki human mapalitan og droga sa mga operatiba. Ang operasyon gipahigayon niadtong Lunes pasado alas 9 sa gabi sa Kulambog, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Matod sa kapulisan nga daan na nilang ginasubay ang lihok sa duha ka mga sospek human migawas ang mga ngalan niini nga high value individual sa illegal drug trade sa syudad. Gikaingon nga doon na mga agi o nailambigit na po kini sila sa illegal nga droga sa malabay nga panahon, no? So sila sayon-sayonon lang nila nga gahimuon kining pag-engage sa illegal nga droga apan ang atong operatiba atong Cagayan de Oro City Police Office dili gyud magmakulit sa pagukod kanila po. Sa operasyon, na-recover sa otoridad ang 1,000 pesos nga bypass money og nakuha sab ang ana sa sobra 1,000 grams sa gituoang shabu nga mobalor sa 6.8 million pesos. Nakuha sab sa mga sospek ang usa ka .380 revolver ug mga buhing bala. Wala magpabaya ang Cagayan de Oro City Police Office human sa pagsikop aning high value individual. So dila nato mabutyag sa kanila, no, gagapadayon ang atong pagukod sa ilang mga cohorts, no, ilang mga insakupan o ilang mga linya. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang bahin sa duha apan wala pa kini pahayag. Bahad sa kapulisan ngadto sa mga nalambigit pa sa illegal nga droga nga muundang na sanglit magpadayon ang ilang mga operasyon batok kanila. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.